Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. And gave me dignity. Love kayo mo si mami ni Dada, ha? Cute. Nakatawa pa. Love, doon ako'y ipangutana ni mo, ha? Tugaan lang cute ko. Unsa man na? Nagselos ka ba ni Ronel? Nagselos. Naglagot ka ba niya? Kisa may dili paglagot. Ngaya mo kagibiluangan. May huna-huna ka sa pagpanimahos niya? Kontento na ko si mong gisaad na ako. Nga dili ko ni mo ibaylo kang bisang kinsa lalaki. Unsibot ni mong ipasabot. Dako ang akong pagsalig ni mo. Ngay mong tinud-on ang imong saad. Busa nga naman ni Maus pamangko. Pero nalain ka sa dihang gibulgar ni Ronel ang kamatuoran ni atong bunyag ni Laki. Natural. Nalaing gyud ko sa iyang gibuhat kay nawawan ko ka. Nawawan ka atubangan sa imong mga kauban sa office. Pero okay rin ako. Basta dili lang gid mausab ang imong pagkikugman ako. Ayaw na pag na anak, Bi. Mag-coffee ka? Kana mo akong gipaabot. Kutawi una ko samtang pagduwa mi si Lucky. Imong gituganan si Alma bahin sa gisulti ni Jack. Pero gipangutana ko siya kung nagselos ba siya ni Ronel. Oh, niyan sa iyang tuban. Unya na lang to magsulti may tungod anak, ma. Magkutaon na ko kape para ni Alma. Ayaw na paghilak ha. Ning higayon na. Kinahanglan gamiton mo na ang imong kaligon. Alang og tungod sa imong anak. Boss, ngano man ka, boss? Wa man. Wali ka magkabantay pag duol na ako. Gusto kong mahinumdum din ko katapos ang mihunong. Pero wag ko'y nahinumduman. Boss, anong gusto man sa aking mahinumdum, ha? Ngunit gihangyo sa pulis. Aron mailhan nila kung doon na bagyo nagbinuang sa akong sakinan. O niya, boss, doon na kayo hinumduman. Wa lagi. Ikaw, Chokes. Mutuo ka ba nga doon ay magbinuang nako? Kinsa man siya magbinuang ni mo, boss, ay? Si Alma ko, no? Ha? Si Alma? Kadtong kalip-in ni Denubi nga tumboy? Mato ni Jack. Mau ko, no? O niya, boss, mito kang Jack. Ambot lagi. Pero, imposible sab nga wa na ko magamit ang brakes sa auto. Mausag noon, boss. Pero, boss. Ayaw ko nagsakay sa pasangil ni Jack, boss, ha? Kinigalig. Gusto lang niyang magkagubot mo. Ambot lagi. O kinahanglang may hinumduman yun ni mo, boss. Ang last ni mong giparkingan sa auto. Aron matubag yun ni mo ang imong pangutana. Love, doon ako'y ipangutana ni mo, ha? Ayaw lang lain na sa pagsabot. Unsa man na? Ganahan ka nga maoy dadon nga ngano og apelyido ni Lucky atong Ronel. Doon na papakoy mahimo. May pirma siya acknowledgement sa bata. O naman tingali ko'y mahimo. Ganahan ba lagi ka? Pugson ka kunin mo sa pagpatubag. Kung mahimo unta, Ngano gusto magyug kang masayod? kay kung dili unta ka ganahan, mahimong manglarga tas laing hasod.
kauban si Lucky. Biyaan ako si mama. Ato siyang iuban. Dili lagi gusto si mama anang abroad kay tugnawan siya. Mangita tag lugar nga wise no. Kanang lugar nga dili kayo tugnaw. Unyaw sa mahitabo sa inyong negosyo din eh. Mahimong ibilin ko sa among kasaligang empleyado. Ang akong assistant. Doon na kay gilikayan din eh. Wow, uy. Kasi pa ako likayan din eh. Si Ronel, Ganun ako mga likayan si Ronel. huwag ka di mahadlok nga. Mahimong mangitag paagi si Ronel. Aron maiya si Lucky. Musugot sa deka. Ayaw kalimot, amahan siya sa bata. Unya inahan ka man. Dili ka makapugong niya. Ambot lang. Si ambot lang. Prangkahi ko na ko, be. Unsa man? May gusto ka ba ni Ronel? Ha? Doon na ba? Nganong naabot ba ining bahina ang atong panagsulti? Oh. Ngano may bangon ka man? Tubaga ang akong pangutana. May gusto ka ba ni Ronel? Bisag doon na pawa na ko'y mahimo. Ah, so sa ato pa doon gidi ay. Doon na! Unsa? Pero bisag doon ako'y gusto ni Ronel. Pugson ko pagpatay ang maong pagpati. Kay dako kog utang buot nimo. Dili na may gusto na kong madungog gikan nimo. Nalipay ko kay ako imong gipili. Kay nagtuo ko nga nahigugma ka nako. Ha? Pero napugos lang day ka? Tungod sa giingon nimong utang buot? Angay lang. Nahatagan ko gibugaton ang dako mong natabang aron ikauban ko pa ang akong inahan. Ako ning gibuhat tungod sa akong pagbati diha nimo. Pasaylo ako. Pero wasad na ko mapugya nga akong kasing-kasing aron mo pitik ni sa tao nga nakapukaw sa akong matuod nga feelings. Sa ato pa. Wa ka mahigugman ako. Pero gihatagan ko ikaw kalipay, wa pa? Natagpaw ka sab. Imo lang di kong giilan. Pag-ilan pa di ayang akong pagpakiguban ni mo. Sud sa daghang katuigan. Pag-ilan pa di ayang pagsunod ko sa tanan mong gusto. Wabay ako mangayo ni mo aron matagan ko sa akong kapritsyo. May trabaho ko aron way makatulisok nga sapi ra nimo ang akong giapas. Dili na ta mag-iskot, ana. Asa ka man? Magpalabay ko sa kainit sa akong buot. Imo gyud kong gipugos, Alma. Milakaw malagitos, Alma. Murag, maghinahinay na ta sa pagpangitag atong kapuyan, ma. Unsa? Akong gipugos pagpatugan kung may pagbati ba ko ni Ronel. Nan, imo siyang gituganan? Nabugos man siya nga daduna mo ang bata sa laing nasod. Aron usbon ang nga ni Lucky. Mao ba? Sa diyang wa ko musugot, kidili ka na mo ikauban. Mura siyang nasuko, ug iyak kong gihagit. May pagbati ba kuno ko ni Ronel? Kaya wa ko musugot nga ilisa na nga sa bata. Anak, mao na kini ang akong gikahadlukan. Hinungdan nga gipaandam ko ikaw paglig-on sa imong kaugalingon. Mahimo ko mampugan ang pinitik sa akong kasing-kasing ba? Aron dili mi makalagyo. Pero iyag yung kong gihagit. Anak, imo baya gyud ang tanang katungod. Aron ka magmalipayon. Gihagit lang yung ko ni Alma. Kung dili ka na magmalipayon uban niya, desisyon dayon. Pero kung gusto kang muuban niya sa laing nasod, ayaw ko guna-hunaan, Nubi. Makahimo ko sa pagpakabuhi nga ako ra. Dili man. Dili ko ikubiyaan. Nubi, mag-antos ka uban ako. Labi na gyud ron nga doon na kanay anak. Ma, naanad na ta sa kapobrehon, ma. Mabalik ko ta sa squatter. Unya ang bata, si Lucky. Kaluoy ang taon niya. Maana na si Lucky, ma. Ang importante, nga dili ta magkabuwag. Nga ikaw og si Lucky, ikauban ko sa tanang higayon. Dili kita magbuwag, ma. Dili, ma.
Nganong ni amang ka, Jack? Doon na ako'y gustong tinawon ni mo, Ronel. Unsa man na? Tinuod ba yun? Nga donor ka lang, hinungdan nga na mabdos si Nubi. Importante ba nimo nga akong tubag? Nahibaw ako. Kung donor ka, nganong nahibaw ka man nga imong anak ang anak ni Nubi. Mahimo bang dili na lang ta maghisgot niya ng butanga, Jack? May gihuna-una pa ko. Di ka gustong hisgutan. Tungod kay dunay hinungdan nganong nahimo kang amahan sa anak ni Nubi. Dili matingali kinahanglang masayod ka sa kinabuhi na mong duha. Gusto ko masayod, Ronel. Nahigugma ko ni Nubi. Tinud-anay ang akong gipati nga to niya. O karon bisag doon na siya anak. Andam gihapon ako siyang pakaslan. May ka-live-in na si Nubi. Dili importante ang iyang kalivin. Kay usa ni katumboy. Ronel, doon na lang ko'y pangutanan mo. Huwag tubaga lang gid ko. Unsa man? Nahigugma ka ba ni Nubi? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!